Maayong buntag, ginaawhag nako ang tanan naman nindog para sa ato ang pag-ampo. Iduko nato ang atong mga ulo ug sabayan ninyo si teacher sa pag-ampo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Maayong buntag sa akong mga gwapa ug mga gwapo na mga estudyante. Bago ka mumulingkod, palihog punita ang mga basura sa salog ug hanayon ang inyong mga bangko. Nasabtan ba? Maayo. Pagtawagon nako ang inyong pangalan, ang inyong itubag, present teacher. Nasabtan ba? Ara, Present. Lalaine, Present. Stephanie, Present. Jamila. Maayo, tanan kamo kay present karong adlawa. Kinsay makaingon kung unsa ang atong gipagahisgutan kagahapon. Sige, Lalaine. Maayo, nagisgot kita mahitungod sa mga buhi na butang og dili buhi na mga butang. Kisa may makahatag og pananggitan. Sige, Stephanie. Tama. Ang pananggitan sa mga buhi na butang kay mga tanom, mga tao og mga hayop. Tama. Karon kinsay makahatag ka teacher kung unsa ang mga pananglitan sa mga dili buhi na butang. Sige, Krisha. Tama. Ang pananglitan na gihatag ni Krisha kay bato, lingkuranan, ug blackboard. Tama. Nganong kinahanglan man nato tun-an ang mahitungod sa mga buhi na butang ug dili buhi na mga butang. Sige daw, Jamila. Tama, maayo kaayo ang imong tubag. Ang tubag ni Jamila kay kinahanglan nato pagahisgutan ang mahitungod sa buhi na butang o dili buhi na butang para makakaton kita sa mga lahi-lahi na mga kinaiya o masabtan nato ang importansya sa mga buhi na butang o dili buhi na mga butang. Nalipay ako og pag-ayo kay naminaw mo sa atong gipaghisgutan kagahapon. Karon, naay pangutana si teacher sa inyo ha. Kaysa man diriya ang gusto nga manganta. Itaas na ang mga kamot sa gusto nga manganta. Uy, maayo kay murag tanan kamo gusto manganta. Ang titulo sa atong kantahon kay ang Bahay Kubo. Pamilyar ba kayo sa kanta na Bahay Kubo? Maayo. Gusto karon ginaawhag nako ang tanan na manindog ug kantahon nato sabay-sabay ang Bahay Kubo. Bahay Kubo, biskan gamay, ang tanong dito kay lahi-lahi, singkamas ug talong, sigarilyas ug mani, sitaw, bata, patani, hundol, patula, opo at kalabasa, ug napay, labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, ahos ug luya, sa palibot kay puno og linga. Nasabta na ba mga bata? Sige daw, kantahon daw ninyo. Kabalo na ba ang tanan sa kanta? Palakpakan ang inyong sarili. Very good. Sa inyong gikanta, unsa man ang inyuhang napansin? Sige, princess. Tama. Sa to ang gikanta, gihisgot ang mga lahi-lahi na mga tanong. Karon, naaihatag si teacher sa inyo na mga buluhaton. Nadawat na ba ninyo ang inyong mga answer sheets? Maukini ang atoang instruksyon. Paminaw ug maayo sa isulti ni teacher. Instruksyon, uyunan sa column A ngadto sa katubang sa column B. Nasabtan ba mga bata ang instruksyon? Very good. Hatagan ta mog 5 ka minuto para humanon ninyo ang inyuhang buluhaton. Pakipasa sa atubangan ang inyuhang mga answer sheets. Base sa inyuhang mga gipang-ansiran kaganiha, nakita na ba ninyo tong mga hulagwaya sa inyuhang mga palibot? Maayo. Sige daw, tistingan daw na tugtubag tong mga hulagwaya nga ato ang giansiran kaganiha.
Maayo kay naansira ninyo og sakto ang mga buluhaton na akong gihatag sa inyo ha. Karon kisay makasulti kung unsa man ang atong pagahisgutan karong adlaw. Chinky? Tama. Karong adlaw pagahisgutan nato ang mga lahi-lahi na bahin sa usa ka tanom. Bago ta moadto sa tong diskusyon, basahon usa nato ang atoang tumong. Sa katapusan sa leksyon, ang kadaghanan sa mga estudyante kinahanglan na A. Mahibalan ang lain-laing bahin sa tanom, B. Madiskobrihan ang mga lain-laing bahin ug kalihukan niini sa tanom, ug C. Makaorganisa sa lain-laing parte sa tanom. Basahon natog sabay-sabay ang titulo sa ato ang pagahisgutan karong adlaw. 5 ka mga bahin sa usa ka tanom. Una, gamot. Kisa man sa inyuha ang pamilyar sa gamot. Sige, Krisha. Tama. Ang gamot makita nato sa tanom ug mao kini ang nagasuyop sa tubig. Ang gamot kay tiil sa mga tanom. Mao kini ang nagatabang sa mga tanom para makabarog. Kamo, aduna ba kamoy mga tiil? Sige daw, tindog daw mo kung para makita ni teacher kung naamoy mga tiil. Dagang salamat, pwede na kamo mulingkod. Sama sa inyuha nga naay mga tiil, ang mga tanom usab naapod sila'y mga tiil ug mao kini ang gamot. Ang gamot usab maoy musuyop sa tubig ug sustansya gikan sa yuta. Sama sila sa mga baba sa tanom. So kung ang gamot kay tiil sa tanom, maupod kini ang baba sa tanom. Nasabtan ba, class? Very good. Karon moadto na pud ta sa dahon. Ang mga dahon kay ang ilong sa tanom. Kamu class, naa ba kamoy mga ilong? Pwede ba ninyo itudlo kung asa ang inyuhang ilong? Maayo, very good kay kabalo mo kung asa ang inyuhang mga ilong. Sige daw kay naaman mo'y mga ilong, kabalo ba kamo kung unsay gamit sa ato ang ilong? Kisay makasulti kung unsay gamit sa atong ilong. Sige nga, Shane. Tama, ginagamit nato ang atong ilong para makaginhawa. Sama sa atua nga naay ilong para naatay gamito na makaginhawa, ang mga tanom sad kay naa silay ilong, mao kini ang mga dahon. Sa mga tanom, giginhawa nila ang carbon dioxide ug gihawas ang oxygen. Lagi kinahanglan sa mga tao, hayop, himuusab sila og ilahang sariling pagkaon. Ang mga punuan nagdala og tubig ug sustansya sa palibot sa tanom. Ang mga punuan nagkonektor sa mga laing-laing bahin sa tanom. Nakakita ba kamog mga klase-klaseng bulak sa inyong palibot, class? Maayo, ang mga bulak kay naay mga lain-laing kolor. Nindot usab ang baho niini. Ang mga bulak makakuha sa atensyon sa mga pollinator nga makatabang sa paghimo og mga liso. Kamo ba kay pamilyar mo unsa ang pollinator? Wala pa, okay ra na kay iisuti ni teacher kung unsa ang pollinator. Ang pollinator, mao ni siya ang mga mananap na makita nato sa ato ang palibot. Pananglitan ang mga alibangbang or butterfly. Sige daw, kaysa man sa inyuha ang makahuna-huna kung unsa pa ang mga pananglitan sa pollinator. Itaas lang ang inyong mga kamot. Sige, Steph. Tama, ang buyog or bee kay usa ka pananglitan sa pollinator. Ang sunod na bahin kay prutas. Pamilyar ba kamo kung unsa ang prutas? Maayo. Ang usa ka prutas na nalipod sa mga liso. Lain-lain sila porma ug gidakon. Sila adunay lain-laing mga color usab. Ang uban gamay, ang uban dako. Kinsay makahatag sa kuha ug pananglitan sa usa ka prutas. Sige daw, Raceland. Tama, ang mangga kay usa ka pananglitan sa prutas. Kisa pa'y makahatag og pananglitan. Jimboy. Tama,
Ang lansones kay usa ka pananglitan sa usa ka prutas. Sige daw sabay-sabay natong isuti ang 5 ka mga bahin sa usa ka tanom. Una, gamot, mga dahon, mga punuan, bulak ug prutas. Maayo palakpak lang inyong mga kaugalingon. Karon na ako'y ipakita sa inyo ha. Nagdala ako diri og buhi na tanom. Ang atong pagabuhaton, kailangan ninyong itudlo ang isulti ni teacher kung asa kini nabahin o kailangan ninyong iingon kung unsa ang mga kalihukan niini. Kaysa ang gusto mo tubag, itaas lamang ilahang kamot. Sa ako mga estudyante nga makakuha og tama nga tubag, hatagan ni teacher og mga sticker. Gusto ba ninyo og sticker? Sige, tubag ka mo sa akong mga ipangutana. Asa diri ang prutas? Tama ba si Zyke na mao kini ang prutas? Very good. Asa diri ang bulak? Tama ba ang tubag ni Shane na kini ang bulak? Maayo. Karon, kinsa may makaingon kung unsa man ang kalihukan ni ining gamot. Tama ba ang tubag ni Stephanie nga mao kini ang musuyop sa sustansya ug tubig sa yuta? Tama! Ayo kaayo kay naminaw ang tanan. Ang mga naminaw, hatagan ni teacher unya og mga prizes. Palakpaki ang inyong mga kaugalingon. Aron mahibal-an kung naajud mo'y natun-an sa atong diskusyon karong adlaw, na ako'y ihatag sa inyo na buluhaton. Ang direksyon sa inyong pagabuhaton, butngi ang tanom sa saktong tubag. Nahumana na ba ang tanan? Pakipasa ang inyong mga papel sa atubangan. Naansiran ba ninyo tanan? Maayo. Maayo kaayo kay nakasabot jud ang tanan kay naansira ninyong tama ang inyuhang buluhaton. Karon, na ako ihatag sa inyo na buluhaton sa inyuhang balay. Palihog basahon natug sabay-sabay sa usa ka mubo nga bond paper, pagdrawing og mga bahin sa tanom. Butangi og label ang mga bahin niini ug butangi usab og mga color ang inyong mga drawing. So, nasabtan ba nga to ang buluhaton sa balay? Teacher. Maayo. Pwede na manindog ang tanan? Goodbye, class! Goodbye, teacher. Daghan kaayong salamat. Magkita-kita tag usab ugma.